Subling gisugdan kagabi ang unang parte sa Rebel Heart Tour ni Queen of Pop Madonna dito sa Mall of Asia Arena ug lakip sa mga mitambong niini mao ang mga bigating Pinoy celebrities. Spotted ang comedian nga si Vice Ganda sa red carpet sa concert suot ang iyang classy t-shirt nga adunay naong ni Madonna inubanan sa iyang wig ug golden crown. Spotted sab sa usa ka photo sa MOA Instagram nga kuyog ni Vice ang iyang BFF nga si Ethel Buba. Sa wa pa siya kamuadto sa concert, si John Sweet Lapuz nag-post sab sa iyang Instagram og video niyang gapaso-paso suot ang iyang ala Madonna customized outfit. Elegante sab ang getup ni Ann Curtis suot ang iconic Vogue costume ni Madonna. Wa sa magpauwahi ang ubang mga celebrities sama ni Derek Ramsey, Iza Casado, Shara Soto, kani sexy actress nga si Ina Raimundo, celebrity couple nga sila si Bianca Gonzalez ug JC Intal ug uban pa. Gikanta ni Madonna kagabi ang mga classic hits niyang Vogue, Like a Virgin, La Isla Bonita, Material Girl ug Holiday. Ang Rebel Heart Tour ni Madonna dinhi sa Pilipinas matapos unyang gabi.